Maayong adlaw mga kanyo mga kaigsuonan. Ako day si Brother Jake Robitayo. Nagikan sa atong iglesia sa Kitaw-Taw Bukidnon. Usasab nga nahimo nga dakong panalangin sa akong kinabuhi, ang buhi nga mensahe sa Ginoo nga mo'y nagbag-o sa akong kinabuang kanibuhi. Nagsugod kani adtong mga 2014 sa ako nga pagpaminaw sa radio program sa Santo Evangelist sa Bukidnon nga akong gisubaybayan sulod sa mga sobra tulo ka mga tuig humani ana nakabasa ko og libro nga giuluhan og title nga Steps to Christ. Akong nabasa ang tanan ug dito na ako nakita kung unsa gyud ang kamaayo ang Ginoo, kung unsa kami higugmaon ang Ginoo sa ato nga kinabuhi, kung ato lang gyud i-dedicate, kung ato lang gyud ihatag ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Humani ana walay tawo nga nag-convince kanako kung dili ang ako gyud nga self-surrender gyud sa Ginoo sa pag-approach sa atong usa ka igsuon sa atong iglesia. Yan ang dapit sa Iglesia Kitaw-Taw nga pwede ba nga musimba ko. Humani ana wala madugay nidawat ko sa Santos ng Bautismo ug nahimong kabahin sa atong Iglesia Kitaw-Taw ug nahimong kabahin sa mga buloton sa pila ka mga tuig sugod atong June 4, 2016 kanya ako nabautismohan ug akong kalipay kay ang kabaguhan sa akong kinabuhi nga diha ra nako na bati ang tinuod nga kalipay sa buluhaton sa Ginoo diha sa iyang ministry. O dili pa lang dugay karon nga manglabay nga mga semana niabot ang pinakadako nga hagit sa akong kinabuhi ingon nga nagatuog nagaalaga diya sa Ginoo tungod sa mga panghitabo nga wala na ako gina-expect gyud nga mahitabo sa akong kinabuhi nga adunay pagsulay may tungod sa kwarta ug mahitabo sa ako nga relationship ang ginaagyan. So muna siyang mga sunan nga naabot ko sa punto nga nawala ang paglaom sa Ginoo. Naabot ko sa punto nga paminaw nako naginusara o walay nagmahal sa ko nga mga tao apan dalaygon ang Dios nga siya maayo ko sa akong kinabuhi nga iya kong gitagaan o kahigayunan makabalik siya pinagiusab sa pag pailan niya og sa paghinamdom na sa kuha nga siya nahigugma gyud sa kuha og daghan gyud di iPod nga mga kaigsuonan nga nahigugma sa kuha og ko kalipay pagpasalamat nga niabot po ko diring sa dapit sa Balingasag sa especially diri sa San Isidro Church tungod po sa akong higala nga si Brother John Dabog, si Brother Alan Gores nga nag-invite sa ako ang aron diri nga experience ako nga pag-heal sa ako nga emotional anxiety and depression nga ginaangian. So dili yun dali mga higala kay suuna no ang akong gibiyahe pero ani jud ko diri kay tungod kinadto ko ang daghan o daggo kayo ang blessing nga giandam sa aking usa ko diri nga dapit. So wala gyud ko nagmahay bisan gamay tungod kay ini nga dapit na batna nako ang complete nga healing uban sa giyaw lamdag sa balang espiritu gigamit niya ang mga katawhan nga akong higala. I'm so blessed, I'm so amazed by the love of God sa ako nga kaigsuonan mahigala kay akong nakita karon sa akong kinabuhi nga diay gimahal o gipangga gid og maayo sa Ginoo kay iya nga gi refresh ang ako nga commitment sa iya nga mas mag-alagad pa siya og tinud-anay nga iyang gipa-remind sa ako nga kung ako lang gid total surrender akong kaugalingon kaniya siya gyud magahatag og mga amazing mga talagsaon kayo pinasahi nga mga pamaagi nga matagaan og kasulbahan akong problema. Di na ko masaysay gyud, di na ko masulti ang kung unsa ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi tungod kay
ang gugma niya dili gid masukod nga iyang gipakita sa kuha, dili masukod sama sa kalapad sa kadagatan nga dili gid masukod. So ang ako gyud nga kibuhi nga paglaom diya sa Ginoo nga hinaot ko nga siya gyud kanunay magaban sa kuha sa kung pag kinabuhi ning kalibutan nga daghan paday kay ko, daghan paday kay siya, o giandam sa kuha nga mga kanang nindot nga mga buluhaton sa maabot nga panahon. Sa dihang ako nga gi-surrender total ang akong kabugaton sa ako nga nagkasing-kasing, na-amazed ko sa healing sa Ginoo nga kalit lang gyud na nigaan, kalit lang gyud na nawala ang akong kabugat sa akong kasing-kasing. So napog ang alang po sa message pod nako sa mga kaisunan, kagalaan nga niagit mo agit pod sa mga kahimtang sa depressed sa ilang kinabuhi, naot nga kini nga mensahe makatabang pod sa inyo nga dili lang day tagyod magpakawalas paglaom, kun dili ang kinahanglan lang gid nato pagkabuhaton higalay igsuon ato lang gid ay i-complete og surrender ang ato kinabuhi sa Ginoo, kay siya na gyud ang bahala, siya na gyud ang maghatag o kasulbaran sa ato nga problema. Sa ako manggod nga kahimtang, bisan daghan nang nag-advise ako, daghan nang nagtambag nga ibuhian ako ang maong problema katong kay di na ako kaya. Pero sa akong kagalingon, nagunahuna man ko primero nga kaya ra nako ni, pero actually gi-paralyze gyud sa Ginoo sa kuha nga dili gyud ay na ako kaya nga kung wala siya ra gyud ay ang yan makasolba sa problema. Og ang one thing pod nga yang gi-paralyze ko maayo nga sa sumala sa akong kaagi karon sa akong pagka-depress sa ako nga problemang giagian, iyang gi-realize ako nga importante kaayo nga butang nga hatalan na nato nga plano di ay dili nato gyud ngay dita angayan nga mag una di nato pangunahan ang plano sa Ginoo sa ato nga kinabuhi, kundi mahimo kinahanglan kita nga mahimo nga total dependent nga sa Ginoo aron nga ang kadaugan nga atong ginahandom ato gid makabot og ang malikayan ang mga dagko nga mga kapakyasan ug dagko nga mga sakitan nga tumagyan. So salamat kayo sa kayunan, very thankful pod sa pamilya Victorio, gihimong instrumento sa Ginoo, ang Sir Errol no, ug sang kang ma'am nga yung gihimong instrumento sa Ginoo nga hatas ko ka advices, ilang experience. So I'm very thankful sa ilang life na nahimo pod nga kabahin sa ako nga life karon, ug naghandom ko nga sa akong pagbalik sa among iglesia dito sa Iglesia Taw-Taw nga mahimo na ko nga mas maayo o mas mabungahon pa nga tawo, mas mapuslanon pa sa buhaton sa Ginoo ito nga dapit o ang diin man ako gamiton sa Ginoo nga mahimog yun nga blessing ang ako ang kinabuhi, ingon nga kanunay nag-blessed ang Ginoo sa ako ang kinabuhi. So nalaygo ang Diyos sa atong tanan, sa atong kinabuhi, itong iglesia ang ato yun, more yun ang atong source of strength, source of love, true love, and source of life and hope mga kaibigan. So nalaygo ng Diyos nito ini nga oras so ako pag-ampo ng aking mensahe, simple na ako ang mensahe may musab na dako ang kabahin sa mga patalingog ni ini mensahe experience sa ako nga kinabuhi, ingon nga nag-aalagad sa Ginoo, wala nang ipakita sa Ginoo sa pagpakita sa pagdiya kong ipakitaan sa iyang katingalahan dagkong mga butang nga iya nga gisaad sumala sa Jeremiah 33 verse 3 nga kita lang yun maka-andam sa pagtawag na ninyo siya andam po magatubag sa ato mga pag-ampo pinangi sa pagpakita sa tuwa sa great and mighty things nga wala na ito i-expect sa ato mga kinabuhi. Ang Diyos manatahan siya mga puro sa atong mga kinabuhi.